Sir. Baka naman, sir. Purok everlasting chickpen. 12 noon. Gara ning mga kuan. Timingon jud na nilagting paniud to magi dire kay nagtuo sila kway mobantay karon. Ultimo alas 12 na sa udto, mo duty ko kay para dili gid mo kalusot. Nanganad na mo ba? Sir, sama ni sir. Banha lagi imong motor to. Ay, kuha na sir kay natural man na sir kay bukid man gud sir. Di kasubid na sir baka sa di kuan mo. Kailangan na imong tambot so nga pati mang banha. Bukid na diri sir. Okay ra man ni sir. Kay namasayro ang pugko. Nya. Pasayro man ni. Tanawan imong kuan dire yo. Tanawa imong pasayro dire. Ano nag sir, o malo na ano nasa kaya sir. Adawala ko dire cameraman tanawan niyang kuan dire. Sir, tubang malo rin sa sila sir. Abi na ko natubang na din sir. Sir. Unsa man ang pagkasakaya na? Sir, malo na sir. Sir, naipit ko tarong na sir ba? Dili ka Abi na sakay ng tarong. Imong tambot so dabi. Unsa na Naipit kuan motor? Ano? Guna na pud mo sakay day. Color. Balita nga. Hoy! Kitkan day. Red color. Ito na sir, ticket na sir. Kalkal ang tambot so. Non-proper passenger. Bao magabudakap sa mga sir kay namasayro ra man ko sir. Overloading. No side mirror. Na, yung kay side mirror din. Uy. No signal light. Saka napusaan isa. Pandara ragot. Pandara ba? Lusog bang sir be? Pangili sa mong kauban, ay kung sugo-sugo ah. Oh. Oh. Tuhan mo na? Ilaw man ka na? Okay naman, sakay bukid man dito sir. Bawal nga budak pa kay skalaber ang buko. For example, may nagpatulog og bata just ducting sa dalan nga balay. Nga yun ano yung mga tingkana. Hindi naman ang tingog gud sir. Sa total sa nako pila na eh. 1,000. Sir, bukid ra may sir nganong. Tara. Tara. 12,000 tanan imong bayro nun. Wala. Sumay ba na ko na sir nga magipasayro dura ka buko tag 20 yung plite. 40 ra ang gini sir. Sumay na 12,000. Kabalhabar sir ba authorize sa mga bisag unsa mong buhaton sir, bura-bura, way kuan kay bukid man ni sir. Anong manakot man ka? Bawal man na. Bawal yapon lagi na. Ana sa kuano. Di na pwede sir oy, kalaber ako sir, gadakbong ko nimo. Ana sa atong kuano. Wala sir oy. Article 1921. Kanata sa syudad sir manakop ka. Bawal magbanha-banha sa dalan. Adre oh. Oh. Article 1921. Bawal magbanha-banha sa dalan. Labinag ang dalan, daghang kabalayan. Oh. Kay basin ikaw kasab-an kung dili magukudan kag sundang. Pwede sir. Tapan unsa may bayad ko ng 12,000. Ipasa na nako ni sa kwanto. Lami kwarta oy. DPLMP. Pagabot na sir. Sa mo lakaw ko sir. Sir, unsa man? Paliw sa kong perma ni be. Ha? Hindi ko mapirma. Unsa may bayad na ko na sir? Sa 12,000. Asa mo ko mangitag kwarta Dili ra? ni perma, kuang ko ni mo susi. Perma ni mo, yata ko ni mo susi. Ano ko sir? Kamain lang. Pasa ko ni DLMP. Okay. Kuaning susi ni mo sa DLMP. Nya, ako mo to sir, hindi madala sir. Ay. Minsan eh. Dili yun, kaya makalisensya. Hindi na pwede sir. Ay, bukid sir, muna ko kasi. Sir, pa may sir ba sir? Nga, may sir. Para ito mo sir. Kuaning sa DLMP ha. Unsay meaning ng DLMP? Dual license management power. Dito yun ninyo ni Kwaon. Hindi na pwede mo lang kasi bukid. Hindi mo nakop kasi. Sir, dili ka sa kay motor ni ron. Bilin eh. Bilin yun, dili pwede. Kay Hindi Kwaon. na nagkubaklay sir eh. Nama sir, biyano ko sir, Mark, please. di pa ko. Ukog kwarta oy. Balak pa diha. Ibayin ako ng 12,000 sir. Tama kita 400 piso sir. Di kabalo man ka nga bawal. Ano ni biyahe ka? Masayro naman kita para magkwarta. Pabayado ko rin mag 12,000. Kita man ka nga naiga kwan diri ni agi pug ka. Yung turas mo na sa mga agi sa mga Ni ticket kay sir. na ta ka. Bakit kapatay mo nakop sa bawa?
Apat na niyagi sir eh. Dito ta. Hindi. Sa iluwa lang yun. Sinaptali lang ka. Trabaho na po. Pwede sir. Gusto mo kinabuyan mo sir. Okay, hop. Wala ko. Pa. Tras na ito. Ano naman, sir? Halo nga sa imong motor. Kadali lang. May disensya. Oh, wala, sir. Nabilin sa balay. Ano, sir? Ano sa day ni sir? Nagadakop mi day og Ha? Si Dakop. no license. Anay, des mo motor gang? Wala ra ba, sir? Kay naanad ra ba ko diri kay bukid ra ba ni? Wala na ko susi yang ha. Pala wala plan diha. Sir. Paano man? Sir ba? Saka niyagi rin. Tanawa. Nadakpan mi. Di tayo mahimanig ang kay trabaho or get food ni. Sir, wag ko kabalo nga. Dakop di ay ni. Kay kung kabalo pa ko di ko magi diri, sir ba? Kuha lang na imong susi dito sa DLMT. Sir. Ito naman, sir. Ay sir, kuhan ba kay nakoy ubang nadakpan ako. Kabalo na ko sa imong buta sabot. Turyahon rata na ron. Ano gud ko dakpa, sir? Ikot ka. Oh, sige na good, sir. Sapa ba? Tanang kuhan. Dali ka. Kusang si Tolo ng kuhan diya. Yes, sir. Nyaw, saan man tani? Sama ni. Kuhanin. Inyo na ka daw? Inyo na lagi sir. Ano kayo anak ba? Bago pa tong kuhan. 1 month pa. Ha? Katason pa. 1 month. Marami kasama sir pa. Agiyan lang mi sir. Eh, dali mi ba? Pahit yung ilang buhay sir ba? Pwede pa sa aero sir. Kano ako sa pamilya na ko sir. Ako dili ang pulis. Barangay Tanod. Ano na nakupang ka di sir? Nang ginabuhi rapog ko ba? Tawag ng buhay mo sir no? Tawag pa imong ko anon ba? Hindi lang. Tawag mo ipasayro isa. Nilakaw na. Kapag yung kulitehi. Bugoda dito. Bugoda. Bugoda dito. Ang tarong nga. Pagtantarong sir ba? Eh, sir, ako pwede ko pulis. Kadyo. Madugog na langan pa rin may tungkol mo. Hindi ako pulis. Ito. Ikaw na drive duro, sir. Ito lang. Magpatumoy raman ko. Kaya basig makita ang mga tao ba? Kailangan na. Oo, susi. Ayun, susi.